Hi guys! Mayong hapon. So today is May 8, 2024. So atong buhaton is mag-unboxing ta sa ato ang parcel nga napalit, no? So tanaw na to kung nindot ba jud ang iyang parcel. So duha ni siya klase sa parcel. So una na tong abrihan is ang bedsheet. So thumbnail sa ta. So, bedsheet ni siya. Una, itong abrihan. So, nanadyo may kapuli sa mong bedsheet. Kahit pila ra kabuk ka mong bedsheet, no? So, sa isa katuig ka mong bedsheet, tulo ra kabuk puli-puli. So, mao ni siya. Love house. So, tanaw na to siya, no? Double size. Double size dapat kami. So, nani siya punda o bedsheet. So, mani siya ang punda. Gamay ang punda. Gamay ra kayong punda. Pero duha siya kabuok. Charan! So, nice kayo siya. Then, mao ni siya ang bedsheet. So, nanadyo may kapuli sa ang foam kay ang foam ani guys. Ay among bedsheet sa foam is mao ni siya ang pinaka dako. So, natulog ako ang bata. So, mao siya ang pinaka dako nga bedsheet namo kay kuan man na siya nga klase sa bedsheet. King size. So, kani siya is double. Hamots. So, mo to siya nga to ang bedsheet na order sa kuang bana. So, diri ra gi-address sa mga. So, the second parcel na to is ang bag. So, get ni sa kuang kagalingon. So, thank you. So, sa TikTok shop niya na ko siya napalit. So, di mo po siya yung nga dako dahil, no? Mani siya, oh. So, na siya ay patak nga dandan. Dandan. So, gamay ra kayo siya nga bag. So, nagpalit ko, balik ko bag kay ako ang bag nga duha ilisanan og zipper. So, mani siya ang sulod sa bag. So, wala siya lain compartment. Sige lang. Habi kog dako nga klase sa bag. Social po siya nga klase sa bag. Pwede siya maana, guys. Then, naa siya sling. So, yung sling kay same ra sa kong sling sa una. Na siya panyo. Atos ni siyang i-fix. So, mo na siya nga ako ang bag na nagpalit. Very nice. So, pwede siya sling bag. Pwede po siya charot. So, mo barog ni siya nga klase sa bag, no? O, naisulong. So, ano na siya, guys? Ano ni siya ang bag. So, ako siya gitistingan og sulod sa bedsheet. So, ano ni siya? Nindot kayo siya kay hard leather nga klase sa bag. Pwede mo siya may So, baka ni natarong ni ang kuan laso og butang, no? So, nindot kayo siya kay gaan siya, lightweight, pero mao lagi ang pinganan po ni mo siya kay dili man ni siya pangragid nga bag, pang social po siya, no? So, kung naamoy time, pwede mo search ani nga klase sa bag sa TikTok. And then sa bedsheet, pwede sad mo sa TikTok mo search ani. Kay nani siya, kung nalimot ko sa link
So, money siya to ang bag for today's video. So, gift for sa akong kagalingon, no? Kaya nakoy mga bag, pero naguba na ginahinay ang uban. Pero ayuhonon pa dyan. So, nindot kay ang zipper. Tchan! Yan siya style. Style kaya na yun niya. So, that's all for today's video. If you like this video, please like, heart, and share. Don't forget to subscribe. That's all for today's video. Bye-bye!